Toxic ba imong mga higala? 7 red flags nga di nimo dapat baliwalaon. Number 1. Kakompetensya ilang pananaw sa imo. Sa sige nilag kumpara, namugna ang kasina sa ilang kasing-kasing. Ug i-discourage kanila para di ka mulambo kay mahadlok silang malabuan. Number 2. Perming negatibo ilang feedback sa imo. Ang mga higala gidisenyo para mulig-on nimo, dili kay maupay mohatag sa imong stress. Number 3. Di sila kasaligan. Ilang ipanabi sa uban ang imong gipang-ingon sa ila, ug ila pud kang i-chismis kung wa ka sa tapok. Number 4. Maayo kayo sila magpa-pretend. Ipaagi ra nila sa lami nga storya para mahulog imong buot sa ila. Kay naaman sila kinahanglan sa imo. Mao nang pag-focus sa ilang lihok, ayaw sa ilang pulong. Number 5. Di sila maduulan. Naa sila perme katong galisod sila, pero katong naglisod na ka, wa na kay nakuhang emotional support sa ila. Number 6. Di sila muangkon sa ilang sayop. Bisag sayop nila, iagi gihapon nila sa panaglalis. Kay di sila pagansi. Hangtod nga ikaw na lang ang muhilom, kay di ka ginahagsamok. Number 7. Duha ilang naong. Kung asa sila makabenepisyo, dito na sila mudikit. Bisan pag maayo ka sa ila, di ka nila tratuhon nga sama ana.